Mismong sila Mayor Jan Dalipe ug Vice Mayor Josephine Pareha ug mga miyembro sa konseho sa Zamboanga City ang nanguna sa unveiling sa city-owned crematorium sa Barangay Mampang kagahapon sa buntag, Miyerkules, Mayo 22, magipunduhan og 29.99 million pesos. Kini ang labing unang crematorium sa syudad nga hinimo sa private contractor nga YN Builders uban sa pagdumala gikan sa City Engineers Office. Ang konstruksyon sa proyekto gisugdan niadtong Nobyembre 1, 2021 ug natapos nitong Marso 17, 2023. Natukod kini sa 146 square meter nga luna sa nasgutang lugar. Sa Mampang Sab nahimutang ang city-owned ug operated public cemetery. Matod ni Mayor Jan Dalipe nga ang operasyon mahimong libre samtang nagulat sa pag-aproba sa ordinansa sa pag-regulate sa operasyon sa crematorium sa konseho sa syudad. Sumala sa City Health Office, gideklara nga operational ang crematorium nunot sa pagpatuman sa tanang rekisitos nga gipahamtang sa mga hingtungdang ahensya. Apil sa gi-turnover kagahapon ang Columbarium nga nahimutang sab sa Barangay Mampang. Ang pasilidad nagkantidad og 18 million pesos nga ang YN Builders gihapon ang kontraktor. Nahimutang sa 705 square meter nga luna ang Columbarium. Luna kini 1,320 cubicles kun niches nga dunay kapasidad nga 3 urns matag cubicle. Gisugdan ang konstruksyon sa proyekto nitong Nobyembre 1, 2021. Gitagana kini aron mahatagan og disenteng kapahuwayan ang mga mipanaw na. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.